Mokabat sa 200 ka mga Pinoy-anan gikan sa duha ka purok sa Barangay Kinilis, Pulamalok South, Cotabato ang apektado sa kakulangon sa supply sa tubig. Usa sa mga rason matud pa niini ang nasinatiang tukmang kainit sa panahon ug hinay na matud pa ang kutay sa tubig sa mga tangke ug sa tubod sa mga tubig sa Purok 5 ug Purok 10 sa moong barangay. Sigon sa barangay secretary nga si Johnny Boy Gayon nga aduna nay rasyon sa tubig gihatag ang LGU isip temporaryong solusyon sa gisagubang nga problema sa mga residente sa moong lugar. So for the meantime, ang ginabuhat sa ubang tao or sa among mga residente dito sa duha ka purok is nagasag-ob sila, which is medyo layo kay siya gikan sa ilang purok. Amo ang punong barangay is nag-discuss mi ani during our first regular session dated April 1, no. So nagkuha siya mga report sa mga purok chairman. So nakita namo ma'am og nadungog namo nga concern gid nila ang water. Naka-request sila sikap og karing rasyon sa tubig sa pinagi sa to ang mayor, no. And then sa karon is ongoing ang pag-supply sa ato ang munisipyo. Gisuta sa news team ang kahimtang sa mga apektadong residente og nasuta nga bugtong tubig lang nga ilang magamit sa ilang panginahanglanon na ilang makuha. Mao lagi ni kay ga-budget sa tubig. Kay way tubig. Karon pa lang jud ni siya kay gabi naghatod sila og tubig kanang tubig. Mao gipahimos lang po na may na lang kay may drum. Nya ang tan-awara gud to isa lang ka drum wala gani na puno ang isa. Oo. Muyang uban nakakalo sila tag duha ka container, isa ka container kay wala naman pod. Kulang ilang tubig. Dugay man gud ang among tubig man gud ang source ana dito sa bukid unya kay kuan naman ting init. Di naman kay kusog ang kuan sa tubig dito gi kuan unta kay nakubas naman daw. Ni agas nagkuha na pud mig tubig nang epektado kaayo mi dito pag migakuha sa ubos. Tanan-tanan jud pati pagligo sa mga bata eskwelahan. Ay mo ato eskwelahan kuan lisod kaayo. Mo abot ang estudyante maghakot pag tubig unya pagka bago sa lamulakaw maghakot na pod. Pinaagi sa BFP og Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Pulamalok matag hapon garasyon sila og tubig samtang padayong gapangita og solusyon ng LGU aron mapun-an ang kakulangon sa supply sa tubig sa maong lugar. Karon murag na worse man ang tag-init ron, medyo nihinay gid ang tubig. So wala jud siya. Ang among purok officials dito ma'am is giadtuan nila ang punuan jud sa tubig, no. Yes po. Pero wala gid siya ma'am. Hubas gid siya. Suportado man ta sa to ang mayor gapon, no. Sa karon ma'am is nakita man namo ang iyang suporta, although nga wala pa gid may formal request, no. Verbal request ang amo ang gihimo pa, but then ang suporta niya kay murag kinahanglan ginatog tubig ma'am, no. So at least bisag dili mainom ang tubig nga ginahatag, at least na mga panglaba, pangluto and then pangligo, no. Kahinumdumang base sa Pag-asa, gibutyag nga bulan sa Marso ug Abril, masinatian ang tukmang kainit sa panahon, rason nga angayang magtigom ug magtipid sa tubig. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News.